Motorcycle rider nga gikan nag-inom og ilimnong makahubog, na disgrasya human nibangga dinhi sa likod sa wing van kining motorsiklo nga matod sa City Toda gimaneho sa usa ka hubog. Nahitabo ang disgrasya sa Cebu South Coastal Road sa may eskina Rabaya, Talisay City. Sa investigasyon sa kapulisan, gikan gainom ang driver uban sa iyang mga higala didto sa Minglanilla ug paingon na unta mo pauli sa Lapu-Lapu City. Apan midumbol sa truck paghiabot sa lugar. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga saysay sa driver sa truck nga padung mukunong sila ni atong tungura kay naka-stop signal ang traffic light. Apan kalit lang mipaka ang luyong bahin sa gimaneho niyang truck. Daling gidaa ang rider sa tambalanan. Gipahibaw sa City Toda nga 16 na ang nakalas sa Talisay City karong tuiga human malambigit sa disgrasya. Pipila kanila nakainom og ilimnong makahubog. Initial investigation sa diyang giatiman ni siya diha mismo sa ospital nga gikan sila nga nag-inom dito sa Minglanilla, unya dayong pauli paingon sa Lapu-Lapu, mga motorista kay sagad sa mga panghitabo naa gyud sa gabi, alas 10 ngadto nas kadlawon. So sagad sa ma-involve sa disgrasya, pulos gyud nakainom. Unya sagad pod sa mga nangamatay, pulos pod nakainom ang mga na-involve.